Diyos, patalinghugan ta, kay ang Ginoo nagtawag sa kalagtan. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Pagkadako sa gugma ni Kristo, kahibulungan gayud ang Ginoo, ang sala nako iyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Kung mo balik siya, andam ka ba? Kung mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganting madawata. Ang saad niya may ganting madawata. Okay, maayong gabi mga higala, ang mga suki o mga pinalangga ang ating paminaw. Dini sa tulumanon kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog paglaom sa kaluwasan. Nga bisan sa makasasala pa kita, si Kristo nagpakamatay, nabanhaw og miadto sa langit, nagandam og matahom nga puloy-anan alang kanato, og sa dili madugay mobalik siya aron sa pagkuha sa tanan nga mga iya. Kini ang maayong balita, tulumanon usab nga nagapanuktok og mubukas sa atong mga salabutan og maghatag kanatog insakto nga pagsabot sa kamatuoran og kumpletong mga kasayuran, mga pasidaan og mga giya sa angay natong pagabuhaton karon samtang nagapaabot kita sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Okay, sa pagpadayon atong hangyoon si Brother John alang sa opening prayer. Okay, mga higala, magampo kita, dalang panan ug magkagagahom namo nga Dios nga naka sa trono sa itasan sa mga langit. Sa gihapon kami nagapasalamat nga sa gihapon hangtod niining mga takna kini nga programa pabilin nga nagapugas sa binhi sa kaluwasan dinhi sa kahanginan. Tuguting nga magapanalangin kaniini nga estasyonan ug magapanalangin kaniini nga programa. Ngaon ta o Dios mahimo kini nga kasangkapan sa pagdala og daghang mga kalag diha sa imong tiilan. Magapanalangin ka sa mga tawo nga nagapaminaw karon. Ipadama kanila nga ikaw nalipay og nahimuot sa paghatag nilag panahon nga ilang patalinghugan ang imong pulong. Unta may maramdaman sila Ginoo nga nagapanalangin ka alang kanila. Dasiga ang ilang mga hunahuna o kasing-kasing sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Ginalaom na mo nga ang influensya sa Espiritu Santo mo'y magatandog sa kasing-kasing o hunahuna sa mga nagapaminaw. Diin mahayagan, malamdagan ang ilang mga kalag o sila imong kabigon sa pagpangalaga diha kanimo. Daghang salamat sa imong paghatag o pagtubag sa amo nga mga pagampo kining tanan among tuuhan ug lauman nga among badawat pinagin lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, ato nga gina-welcome no ang tanan natong mga listeners sa radio o tanan sab nato nga mga viewers sa Facebook karon.
kamong tanan mga higala kinasing-kasing namo nga gina-welcome dinhi sa ato nga programa. So dinhi karon sa studio ni atay mga bisita no nga gikan ni sa nasod sa Australia. Ang inyong madungog kanunay nga magtan-aw sa ato nga live sa kalayo sa nasod ni aron uban nato si Brother Gerardo Lubitania. Unya uban pod ni Ma'am Banji Monges Lubitania yang Mrs. Unya pasalamatan sa nato nga niapod si Sister Mirna Lubitania, ang sister ni Brother Gerardo Lubitania. So nakiguban sila nato karon. Gani doon siya participation karon taon-taon sa paghatag og tubag sa pangutana nga atong tagaan og pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, ato sang gina-welcome no atong mga higala karon nga naminaw diha sa South Cebu. Diha sa Riverside, Cebu sa 93.2. Mga kahigalan to dihang naminaw unya atong pasalamatan si Pastor Joel Tirana diha nga mausay nagpahilo na nga kini atong programa ma-hook up po dito sa Riverside FM Cebu sa 93.2. So thank you kaayo Pastor og sa mga listeners o mga viewers nato diha sa South Cebu og sa tanan natong mga listeners sa radio kutob sa naabot dinhi sa atong programa og tanan natong mga viewers sa Pilipinas man og sa ubang nasod sa kalibutan kinasing-kasing mo namo nga gina-welcome karong gabihon na dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Pwede na mo makapadangat higala og mga messages no. Pwede sa ako nga number, pwede sa kang Brother John nga number nga inyong nahibaw-an kanunay or pwede sa binhi sa atong comment section sa Facebook no. Palihog lang pod alang sa atong mga viewers, mga followers nini nga program atong i-share ngadto sa atong mga friend para nga daghan ang makapamati, daghan ang makasabot sa mga pulong sa Ginoo, daghan ang makasabot sa mga pangutana nga ato nga tagaan og sulbad o mga tubag dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. So among gina-welcome ang inyong participation kasab karong gabihon na amoy mga dugang tubag so ipadangat din diri or naaba mo'y mga reactions or kaha mga contribution sa ato nga pangutana nga tagaan og pagtagad ato nang gina-welcome aron makapadangat puno makahatag mog dugang pagpasabot sa atong mga pinalangga nga listener nga nagpadala og pangutana dinhi sa ato nga tulumanon. So siguro sa di pa nako itunol ni Brother John ato sang tagaghigayon si Brother Gerardo Lubitania basinasad siya iyang pangumustahon karon ato siyang tagaan og panahon. Brother John palihog daw og kan siya nga. Ako lang pangumustahon ang ako nga mga igsoon diya sa San Jose. Si Inday Elisa og sinong Nick kay Okay, naglanog-lanog ron dito Brother Gerardo kay naa kang Brother Rodrigo Villamor nga trompa. Diya sa San Jose. Kay ingon sila nga tigpaminawan daw sila. O sa uban sa nato nga mga kaigsuonan nga nagpaminaw nini nga programa o maulang sa nako ang ako sa maybe karon ang ako nga ato nga igsoon dito sa Australia si Pastor Randy Suson maybe kung nakabiyo siya ako siya ang ipangumusta. Daghang salamat. Okay, daghang salamat no. Uban po nato karong gabihon na napon sila si Brother Love Alconten, yapon si Ma'am Shirley Fuentes Alconten, niya po nilang bugtong anak si Brother Kenneth no. Uban nato karon. So ubay-ubay meron diri sa studio manghinaot mi nga karong gabihon na inyong paminawon ang mga tubag sa pangutana nga atong tagdon karon. Si Brother John, ani siya ipadangat po siguro nga ninyo, Brother John. Okay, daghang kayo nga salamat Brother Libby. Well, karong gabihon na lipay ta nga nakabatunta og daghan nga mga bisita. Inong ko lang daghan, pulos-pulos magid nato mga kaila.
Pero kamo diha naa sa inyohang mga puloy-anan kanunay magyud mo nga nagsunod sa atong programa makabati mo ang kanini ang Luloy or Gerardo Lubitania sa Australia nagdadi maguguan ni kay ug mami tungod kay usa sila sa nagluhod sa among kasal, no? Og unya kinini ang salamat nga ni aron sila nakabakasyon din sa Pilipinas unya giitugot sa Ginoo this month mubalik ra po di sila dito sa nasod sa Australia. So adto na lang sila dito magpaabot inigbalik sa Ginoo, no? Ato silang pasalamatan. By the way, ato sad pasalamatan ang mga kaigsunan sa Tabugon SDA Church nga nagdawat sa ato ganina igsoon. Salamat gid kaayo inyong tanan. Wa na ko kabantay kung pila ka simbahan ang namiyembro sa fellowship ninyo sa Zone 3. Apan salamat gyud kaayo nga na-feel ginako ang kainit sa inyong pagdawat nako ganina ingon nga inyo ang inimbitar nga bisita, no? Unya salamat kaayo ni ko ani ato ning basahon ni kanang gikan po diha gid usas mga presidente sa fellowship sa Zone 3. Kuya, maayong gabi. Daghan kaayong salamat sa paghatag o pagtagad sa imbitasyon dinhi sa Tabugon para sa among fellowship o paghatag sa mensahe nga makapapukaw gayod sa among pagtuo nga dili gayod muundang o mobiya sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Daghang salamat. God bless. Lovin Bandalan di ay tuon ni sa Tabugon SDA Church. So daghang salamat Brother Lovin Bandalan. Unya ato sad pasalamatan sad si usa sa atong igsoon nga mura og ingnon tagibiyaan in towns kay gayunan pananaw pag-imbitar niya. Salamat sad sa inyong gihatag sa ako ganina nga actually tinuyuan ko to nga di ko mutilaw og kanon native food yun puto walanghoy nindot yung kayo nga ang akong paniudto kaganina. So salamat sa inyong tanan diha. Well ako nga pahimuslan sa dinhi sa pagkuan ani ni ay text nga akong na-receive okay aron nga kuan kamo din nga mga naminaw hatagi lang gyud ninyo og kahigayunan nga maminaw mo unya kinini ang kuan unsa ni kanana ang kung mahimo ayaw mo pag-alanganin mag-request mo og Bible study o kaya mo bisita mo sa simbahan sa Seventh-day Adventist. Wa na nagpasabot nga inyo nabiyaan yung relihiyon but just to observe, no? Unya ato ning basahon kinini ang dili ko maka-reply kay nahurot na ang akong load kaganina pa kagabi pa, no? Good PM Brad, happy Sabbath. Kinsa magsugod ang crusade sa Lawis Brad o kanusa sad mahuman ang crusade Brad. Please text back. Salamat. God bless you. Si Wilfrida ni sa Anapog text lang ko karon kay ma-expire na ni ang load unya. Salamat. Ang Dios magauban kanatong tanan. Salamat. Okay, sister sani kanini ang sani Wilfrida diha sa Anapog San Remigio. Wa ko kahibaw og ginsay mo handle sa crusade kay other district man na siya. Na ako'y mahibaw-an dinhi sa Bugo district og didto sa Daan Bantayan district kay anira man ko magtuyok-tuyok. So wa ko kahibaw og kansa magsugod diha sa San Remigio. Naman sila si Brad Noel Crystal de og si Brother John Michael Cinco. Sa Lawis, anha sa Lawis. Abi na kong Lawis nga adto dito sa Bantayan Island. Kaya nakaisgo to si Brad Noel nga na sila crusade diha. Yes. Mura og kuan man siguro kinini ang sa 18 man tingali magsugod. No, di lang ko sure. Basta mo to akong dungog-dungog. Unya ang mudala sa crusade si Brother Eve ang Mr. and Mrs. na mga missionary sa Amazing Fox, no? Unya si Brother Eve Pundara uban siyang Mrs. si Julian Punay Pundara, sila ang magdala sa
crusade uban sa suportas mga kaigsunan. Last text nga akong basahon. Malinaw na sa akong kaisipan, sir, ang mga butang nga inyong gipasabot dinha sa Biblia. Padad-an gid ko ninyo tinuod og Biblia, sir. Si Amado di ay ni. Yes, kanani ang padad-an gid. Kiring akong katapad, usa ni ini tung una nga nagdunit og Bible si Ma'am Eugenie. Gikas Australia, nagkuanto. Murag na apay 7 ka book Bible nga nadunit ni Ma'am Eugenie nga 7 ka book na habilin, no? Unya si Mrs. Pretty Miss Simon nakadunit sa tuog Biblia, murag 13 bandi ka buok ang nahabilin ni apay gamay makahatag pa mina. Yes, Brother Amado, padadaan ka nako og Biblia, dili ko usa ni i-delete nya, mo info ra ko sa imo. Mohangyo ko nga naay makakuan, naay makahangyo ang mga maka-sponsor sa imo sa LBC kadtong 5 nga mag-Bible study. Yes, magpadala kog 5 ka Biblia. Unya usa sa 5 ako ra mo sponsor sa LBC, mangita kog 4 nga maka-sponsor sa pagpa-LBC o kaya GRS or GNT, no? Okay, salamat jud kayo. Okay, Brother Libby? Okay, digan salamat, Brother John. So, ato ning sugdan pagbasa ang mga mensahe nga atong nakita din sa comment section nato. Ato ning basahon ni si Sister Lynn of Keria. Mayong gabi, Kuya Libby o Kuya John, watching from Kinatarkan. Okay, mayong gabi, Sister Lynn. Niya po si Nathalia de la Rama. Good evening ninyo diha, Kuya Libby, Kuya John, always nakapaminaw sa inyong live. Salamat kay Sister Natalia. Ato sang pasalamatan ang Kaduon Church kaganiha, malampuson kaayo ang gihimo nga Santa Sina. Duha gito ka mga pastor, si kaila makato Brother John ni Pastor Arellano ug gangan ni Pastor Jomar Compisto. Yes. Kay siyam din ay nagtukod yun ng Hope Radio. Siya gay pioneer siya pioneer na. Naa siya diha siya kaganiha. Salamat kayo, malampuson ra. So, padayon ta pagbasa ni apod si... Kadali lang kay Brother Libby, I'm very sorry, kay basig malimtan tan kay doon na magutoy ng utan na taga-napog sa kuan. Si Pastor si Pastor Hill Idolobirio, ang district pastor dinhi, no? Kinini ang nagpahibaw. Thank you so much, Pastor, sa immediate nga kuan nimo. Mag-start di ay January 8 sa pizza hapit na. January 8 ang opening night. Sa Lawis San Remio, di ni Lawis, Bantayan Island. Sa Lawis San Remio, Sister Wilfrida, no? Pizza out sa pizza, karong Merkulis siguro na. January 8, mag-start niya, kana na ang opening night sa January 8, niya 10 nights ni siya, napolo ni ka gabi. Tapos nagsabado. Okay, salamat Pastor, niya, salamat po sa kang Sister Wilfrida, diha sa Anapog San Remio. Okay, niyasan si Brother Jake Sumalinog, salamat po sa pag-pray. Niyasan Ginalyn Lumundad, salamat pag-pray o pag-love. Niya po si Brother Jelofer Pasyol, Pastor Pasyol nito, Anis Mindanao, karon. Muranaam na sa Hope Region, no? Wala na karon kay na district ron siya. Ay, si. God bless ang Colibi, Brother John, o si Brother Gerardo Libetania, God bless. Okay, niya po si Jimari Kalapuan sa Kuanbuni sa Saudi Arabia. Salamat sa paglab o pag-pray, Sister Jimari. Nato po nakita ni si Sienna Rose de la Rama. Happy Sabbath po. Niya po si Brother Ronilo Itang sa Saudi Arabia gyapon ni. Mayong gabi na usab kaninyo Brother John og Kuya Libby og sa mga bisita dinha sa station og sa mga kaigsunan tigpaminaw og nag-view nini nga programa kini ang maayong balita. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronilo. Niya po si Brother Roland Neri Ginon. Ang iyang mensahe, maayong gabi Brother Libby, Brother John og uban pa sa inyong bisita diha. Welcome na po sa inyong tulumanon. Jesus is our hope. Ilabi na diri sa Metro Manila og diha sa Cebu, Mindanao, and happy Sabbath sa tanang kaigsunan. God bless kaninyo. Okay, niya po si Sister Erlinda Neri Istaura, Erlinda Neri Soson,
Istaura, murag parinte ni Brother Gerardo. Anya, yang mensahe, good evening to all sa inyong tanan diha. Diha sir, og sa tanan nga naminaw, og mitan-aw karon, God bless. Niya po si Giovanni Enganyo, salamat po sa paglab. Ato pong nakita si Mark Christian Ferrarin Gloria, January 8, Kuya John, yaning confirm ang katungkuan. Yes, January 8, nakakuha na si Pastor Hill. Okay, ato ning liliun usa ang mga kaigsunan nato nga nag-like o nag-love sa atong program. Ato ning basahon, niya si Nathalia de la Rama, Amistoso Ina Shen, Jake Sumalinog, James Barabas Gantalaw Kinyanula, G. Marie Kalapuan, Roland Neriginon, Aileen Katarig, Shana Rose de la Rama, Lowell Nodalo Estrira, Ayan Kevin Dorotan, Lane of Keria, Jimar Colis Gabaton, Michael Berrozel, Ronilo Itang o Brother Isao Diheto. Dirita sa pikas sa mga nag-like ni si Brother Aniceto Preselias, Florinda Manzo, Giovanni Inganyo Bayo. Niya po si Hyacinth Carl Chong Bakero Jaiten. Niya po Trish Jamin Jaime o si Sister Ginalyn Alomondad. So, as of this time, mauning atong mga nakita din sa screen. Ni ako ning lantawon mga higala kadiyot diri sa ato pod nga cellphone ni apoy mga nag send in hig heart, sila si Sister Elsie Lim, niya pod si Brother Robert Chris Vargas Flores, niya po mensahe si Brother Duming Bunukan. Mayong gabi ninyong duha ni Brad John Badlib og sa tanang mga kaigsunan nga nagsunod ni ini nga programa. Naminaw na pud ta karon. God bless kanatong tanan. Salamat sa pagpray o paglab. Salamat po Brother Duming uban sa imong tibuok family. Ato pong nakita dinhi si Sister G. Marie Kalapuan, niya ang Mabuli Adventist Tem Sab, niya Sister Natalia de la Rama, niya Nike Sumalinog, o uban pa nato ang makaigsunan nga nag-view karon. So amo kamong gina-welcome, pwede po mo makapadangat higalag mga messages kay karon taod-taod ato nga pagabasahon dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, siguro dito maglangay kay atong time paspas kayo. Ato ning basahon ang pangutana Brother John, Brother Loloy, no? Mao gani na ilagod nga ngalan niya, Brother Luloy Lobitania. Nya Gerardo ni murag the third ka. The second. Kay si Lolo ni mo tay Gerardo, no. Okay, ato na ning basahon ang pangutana. Good evening. Naalang ko'y pangutana. Ang among panimalay samo kaayo. Magsigilag away sila si Papa og si Mama. Og apilon mi og pamunalan. Bisan wala mi sala. Palahubog mangod silang duha. Uy, pareha di ay nagtiayon palahubog. Nakahuna-huna kog hikog. Pero mangayo kong daan sa Ginoo og pasaylo sa akong sala. Ang pangutana, maluwas ba ko sa pagbalik sa Ginoo? Thanks. Okay, salamat kayo. Akong utrohon pagbasa ang pangutana para nga namoy makaparticipate mo higala. Text din mo rin namo or pwedeng ari sa comment section nato. Okay, utrog basa, ingon ni pangutana. Ang among panimalay samok kaayo. Magsigilag away sila si Papa og si Mama. Mamaginang hubogod, di magkasinabot. Og apilon mi og pamunalan, bisan wala mi sala. Palahubog mangod silang duha. Nakahuna-huna kog hikog, pero mangayo kong daan sa Ginoo og pasaylo sa akong sala.
ang pangutana, maluwas ba ko pagbalik sa Ginoo? Thanks. Okay, mao ni pangutana higala nga ato nga tubagon dinhi sa ato nga programa karong gabi. Nagani mo mga reactions or naamoy ikadugang nagtuo ko nga daghan mo nagyon mo ikadugang ani kay mga tambag ni alang sa ato nga sender sa pangutana karon. So padangat lang og mensahe higala aron makatampo mo kung unsa iyang buhaton. Ang ilang pangutana maluwas ba kuno siya inigbalik sa Ginoo? Una na itong pamation si Brother Gerardo, na dayon Brother John Dihito, o niya akong tapuson mahigala. Atong ihatag ang panahon ni Brother Gerardo Lebitania. Mayong gabi higala, I don't know kung lalaki ba niya sa babae. Wala ta masayod, pero para sa ko ang iyang problema dili sayon tungod kay na involved man guni ang tibuok pamilya. Unya ang hinungdan pagyud ang iyang mga ginikanan. Para sa kuha, ang ako ikasulti, ang imong problema hinaot nga buhi pa ka karon nga wala sa ka mag-suicide. Tungod kay sa ako naingon nga ang imong problema dili masayon. Pero wala ko laing challenge nga ihatag sa imuha. Ang maorsad ang pulong sa Dios nga naisulat diha sa napulo ka sugo. Nga nagaingon sa Exodus 20 versikulo 12. Nga ingon dinhi tahuron mo ang imong amahan ug ang imong inahan, aron maghataas ang imong mga adlaw sa yuta nga ginahatag kanimo ni Jehova nga imong Dios. Ako di nga gidala tungod kay pulong man ni sa Ginoo. Unya, basin kon sa imong hunahuna sa makaingon ka nga sayon ra kayo na sa pagsulti nimo tungod kay dili ikaw ang natungdan. Pero ako kang i-challenge karong gabi na nga tagaay og higayon pakigsulti sa Ginoo sa imong problema, isulti niya ang imong problema kay nagaingon ang Ginoo sab nga dumuol kamo kanako, let's reason together. Mao na nga ang ako nga ihangyo nimo tagaay og panahon nga ang Ginoo mo'y mosulbad sa imong problema. Bisan tuod sa imong sitwasyon karon nga imo na nga gihunahuna nga mas masayon ang tapos sa imong kinabuhi kaysa pagpadayon tungod sa problema niya sa inyong panimalay. Ang ako nga hangyo nimo nga tagaay og higayon ang Ginoo nga maoy mosulbad sa imong problema. Iampo sa Ginoo kana nga ampo nga kinasing-kasing yun. Kay daghan ang mga tao sa kalibutan nga nagaingon sila nga kunaaman gyud ka dinha dili na i-mention ang Ginoo. Kunaaman gyud nagmando nining kalibutan na diha tagaay mi og kahigayunan og daghan pad nga istorya nga nahitabo nga ang ilang kinabuhi na usab tungod kay ilang gitagaan, ilang gi-challenge ang Ginoo. Muna nga akong hangyo nimo karon, isulti sa Ginoo ang imong problema. Dayon hulata. Ayaw pag tapusa ang imong kinabuhi tungod kay dili pug ko makaingon nga maluwas ba ka o dili, pero tagaay og higayon. Tagay og higayon ang Ginoo nga maoy makasulbad sa imong problema. Mao ni nga akong gidala nga teksto sa imo tungod kay pulong gyud ni sa Ginoo, dili ni pulong nako. Mabasa nimo ni sa Biblia. Ang ako ra gyud nga ihangyo nimo nga ayaw tagay o higayon nga ang yawa maoy magamando sa imong kinabuhi nga imong tapuson kay ngano man problema ang inyong panimalay. Ang ako ra hangyo nimo ning kagabion nga tagay o higayon ang Ginoo
nga mo'y musulbad sa imong problema. Akong ihatag og balik ang panahon kang Brother Okay, Joe. daghang salamat bade sa imong kanang gitawag og advice. Ang tinuod nga pagkasulti, this is suicidal question. Mura ba ni og naay plano nga magtubok pero murag info niya usa mangita usa siya og ingnon ta paglaom nga kun iya nang buhaton kay mangayo man siya daan og pasaylo before niya na himuon unya sa pagbalik sa Ginoo maluwas ba siya. Ang tinuod nga pagkasulti kung sa Tagalog pa ayaw naming pangunahan ang Dios. Dili gid may maka-deklarar nga maluwas ka o dili ka maluwas sa imong buhaton. Ang amo ura dire mga advice, mga pagpasabot may tungod sa pulong sa Dios. Og dinhi kung imong tan-awon ang overview sa imong gitext dire, masabot nato nga ingnon ta lang nga dili Christian family ingnon ta. Diha sa inyo ha kay ang imong mama ug papa pulos mga palahubog. Kung sa sinultihan pa na nabatian ako dito sa Masbate mga bulayog o palahubog. Og unya tungod kay mga palahubog isigtigi na lang sa ilang isog kay managmal mo dapat imong papa unya kamo pod apilon mo bisag wa mo isa mura og kanang bahin na murag kamo nala reaction kana siya sa kanang bino nga ilang nainom. Sa laktod pagkasulti, kamo mismo nga mga anak nga nagsudong sa inyong ginikanan, makita ninyo nga dili gyud maayo ang resulta sa usa ka bana or asawa o ginikanan nga nagbisyo sa pagkapalahubog. And that is a challenge sa inyo ha, nga kung kamo na sad unya ang dunay mahimong pamilya kay mo abot man sada sa inyong kinabuhi, duna na mo'y leksyon daan nga dili ninyo na sundon ang yapak sa inyong mga ginikanan tungod kay ang resulta kagubot rasad gihapon ang naa sa inyo nga pinuy-anan unya kung mahimo na mong ginikanan. Pero diha sa puloy-anan dunay daghang mga butang nga wa kaayo madiskubre mapamalandungi labi na gyud sa mga puloy-anan nga wa gyud tagai og kahigayunan sa ilang pagpuyo sa ilang kasing-kasing unhauna ang Dios. Ngano man nakabantay mo nga lahi ang kinaiya or attitude nga ipakita sa usa ka ginikanan diha sulod sa puloy-anan kaysa didto sa gawas. Ang attitude pod sa mga anak lahi ipakita diha sulod kaysa didto sa gawas. Makita nimo ba nga mura og close kayo. Makita nimo naay pagkakarniro kung tuas gawas por ana sa sulod. Murag naay pagkatigre. Ang advantage og disadvantage ingon niini. Walay amahan, inahan, bana o asawa o managtiayon o mga anak nga perpekto ni ining kalibutan. Walay anak nga perpekto sa ilang pagkaanak, walay amahan ni inahan nga perpekto sa ilang pagkamahan o pagkainahan. Pero ang butang ra gyud nga wa mabantay kini bang gitawag og authoritative power. Ang mga anak og mooy makasa, malaparo, mabunalan, makulata sa ginikanan. Pero og ang ginikanan maoy makasa, dili kakasaba, dili kalaparo, dili makabunal ang anak sa ilang ginikanan. Mao ni usa sa mga punto nga naay mga ginikanan nga gibunog nilang ilang anak dili tungod sa sala sa ilang anak o sa sala sa ilang anak, pero ang pagbunal nila dili aron ang anak maedukar, kundi aron ba nga ang ilang hatred makahungaw. Mao na nga bunal dito, bunal diri, bisag asa na lang maigo. Akong gibati kining bahina nga usa ni ka burden o palas-anon sa inyong kinabuhi mga anak. Pero kami moingon diri nga ayaw ug ayaw na buhata ang imong plano nga mag-suicide ka. Kay bisan og kapila ka pa mangayo og pasaylo sa Ginoo, huna-hunaa nga kana gyud dili maayo, huna-hunaa nga kana sala bisag kapila pa na nimo pangayui og pasaylo.
Ang usa sa mga punto maluwas makaigbalik sa Ginoo, balikon ako, ayaw naming pangunahan ang Dios. Dili mi makadeklarar nga maluwas ka, di po mi kadeklarar nga di ka maluwas, pero ayaw gyud himua kay bisag kapila pa ka mangayog pasaylo kana siya sala. Sa Mateo kapitulo 11 bersikulo 28, gusto nako nga makuha nimo ni kining mga bahina unya tuho igyod nga ang Ginoo dili gyud mamakak. Kay kanang mga puntuhan mura ba og kuan ka, kanang mura ba og bugat na paras imo, maunay hinungdan nga naghuna-huna na lang ka nga maghikog ka. Maghikog ka. Pero ang tinuod nga pagkasulti, kanang bahina lagi sayop na. Pero ni ay pinakayano, safety, mupaingon ka sa tinuod nga kalipay diha si Ginoo. Kay ang gisulti dinhi ni Ginoo sumalas Mateo kapitulo 11 bersikulo 28. Ingurad yun nini kasimple ang gikuan sa Ginoo, gisulti sa Ginoo. Matod pa dinhi sa Mateo 11:28 ingon niya, umari kanako kamong tanan nga nabudlay og nabugatan og papahulayon ko kamo. Ang Ginoo dili bakakon, tuhui ang Dios nga kung unsay mga pulong nga ninggula sa iyang baba o ngabil, sincero siya diha. Ang giingon sa Ginoo, si Jesus mismo namulong, umari ka nako kamong tanang nabudlay og nabugatan kay papahulayon ko kamo. Kung bugat na magyud para nimo, kung budlay na gyud para nimo, ang mahimong mahitabo sa inyong puloy-anan matag karon og unya, labi na gyud og mga hubog na, himoa lang ang pagduol dias Ginoo kay matud pas Ginoo ang nabudlay og nabugatan iyang papahulayon. Sa laktod nga pagkasulti, kung imo ning himuon, diha nimo ma-feel, diha nimo matagamtaman ang kalipay nga wa pa nimo matagamtami. Taliwala unya sa daghan nga mga kasakit, ang kasakit mahimo na nimo nga kalipay kung duna nay Kristo diha unya sa imong kinabuhi. Ayaw himuang nga magpakamatay ka, ayaw himuang nga magtubo ka tungod kay sala na ug dili na maayo dias tubangan sa Ginoo, ug ang Dios nagpasalig gyud nga matud pa niya, umari kanako kamong tanan nga nabudlay nabugatan kay papahulayon ko kamo. Balikon ko, ang Dios sincero sa mga pulong nga migula siyang baba, iya nang himuon og tugote nga makatagamtam ka sa kalipay diha sa Ginoo kun imo ni nga himuon. Apan lagi kay magsigi mag-inom, nahibaw na ka nga ang pag-inom og bino gidili na sa Ginoo. Og dinhi sa Biblia wala gyoy mga palahubog. Sumala sa unang Korinto kapitulo 6 bersikulo 9 ug 10. Gisulti nga wa gyoy mga palahubog, o bisan sa Galacia kapitulo 5 21 ngadto 23 24, walay mga palahubog nga makasulod sa gingharian sa langit. So ayaw na ug sunda na ang gihimos imong amahan ug inhan ng pagkapalahubog kay maapil unya ka nga di ka makasulod sa gingharian sa langit. Og salamat nga imo ning gipadangad dinhi, hope nga ang pulong sa Ginoo imong nasabtan, hope nga ang pulong sa Ginoo imo nga gikinahanglan, kay ang pulong sa Dios mo'y maghatag nimo og kausaban og kabag-uhan diha sa imong kinabuhi. Mabuhay ka higala. Brother Levi? Okay, dikon salamat Brother John. So padayon ta mga higala ato sa ning lantaw no ni ay ato nakita sa screen. Ato nakita dinhi si Brother John Ray. Salamat sa paglab og pagpray. Niya sad si Sister Imelda Buratso, Osabel Buratso. Amen. Niya po si Roland Neri Ginon, ang tao nga maghikog sa iyang kaugalingon, wala gyud nay kaluwasan sa iyang kaugalingon. Ang Ginoo ra gayud maoy mukuha sa atong kinabuhi, kay siya man ang naglalang kanatong tanan. Ayaw buhatan na magampo kas Ginoo parang masulbad ang imong problema.
Okay, salamat kay Brother Roland Neriginon sa kuani murag dito ni sa Quezon. Okay, salamat no. Anya ato saning dalikatan pagtanaw higala ang pikas nga screen. Ato nilantaw nini mga nahidugang nakig-uban nato karon. Okay. Niya sila si Jimar Agabaton, niya si Rolly Cordera, Brother Johnny Mainit, niya po si Ayan Dorotan, niya Lowell Nodela Nodalo Estrera sa Islas Camotes, niya po si Aileen Katarig, okay, retas pikas, niya po Mick Casa, Romel Tumakay, niyasad si Janry, niyasad ang mensahe nga nagdilaab sa Brother Jimmy Ranisis ni. Okay, as of this time, muna ato mga nakita higala. So, padayon ta, adto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana nga gipadangat din hino. Ang pangutana medyo kinahanglan siya og mga tambag unsay buhaton. Di man gud ta mga anak makapili og kinsay atong himuong ginikanan. So ato ning pahinumdom sa mga ginikanan nga dili gina maayo ng batasana nga mag-inom-inom ta, maghubog-hubog tungod kay daghan nga mga pamilya, daghan mga disadvantage ba sa diha nga antaw mag-inom-inom. Ako rin basaw ko tro, ingon siya din nga ang among panimalay samok, kayo magsigilag away, sila si Papa si Mama. Pareha mo sila palahubog. Doon ay mga tao ingon ni Ana, unya ka na rabang magsige na kag-inom. Ang marag na addict na ka kay ang drug sigala, di lang kay sa mga syabo. Maka-addict na ang pagsigig inom o ilimnong makahubog. Kay ma-dependent, alcohol dependent ang imong lawas. Magpangita, magkurog ang lawas sa tao, di na makainom, mawalang kurog niyag makainom na. Anya, munay mo gahom sa iyang kaugalingon o daghan kaayong panimalay nga nangaguba, broken homes, tungod sa pag-inom sa ilimnon nga makahubog. Gani, doon ako'y nahibag sa una, sa atong pagsuroy-suroy isip, nag-Bible study, nga matod pa ni adtong nahimong Adventista nga sa unang panahon, sa dili pa sila Adventista, matod pa sa inahan ug anak, adto sila makatug sa kamaisan, adtos banwa pirmi kay ang iyang bana mananggiti. O niya, iniguli hubog kay, unayon, rapo niya inom ang iyang pananggot nga tuba. Hubog na iniguli, magsusapinday na. Nyahait ba ining sanggot sa mananggiti? Kay di man po na madadag sanggot nga habulan, kay di man kadot sa bungol sa lubi. Pitang haita kayo. Mag-wild na anas balay. O niya, mannagan enta mudagan ta daw asawa, mga anak kay mao may pahimungtan, pangkukuron, di sila kauli, pagkaugma na makauli. Ang uban di gyud kagwanta ubang asawa, layas. So naga ni magpatay diha sa puloy-anan tungod sa ilim ng makahubog. Kay sumala bitaw sa pagtuon didto sa korte sa Minneapolis, gistadihan og sulay ang usa ka gatos ka mga tao nga nasud sa bilangguan. Kung unsay hinungdan ngano nakasa maning mga tawhana? Ngano nga bilanggo man unsa gi gamot anang ugat ba gyud ba? Kung ngano nakasa ning mga tawhana? Nakaplagan silang pagtuon sa 100 ka mga tao na nasud sa bilangguan. 90 ka buok nakabuhat og krimen tungod kay sa sigig inom sa makahubog nga ilimnon. Nadaot na unahuna kay ang tawgod nga makainom sa ilim na makahubog,
ma-imbalance man ang iyang hunahuna. Kini ba sa normal nga tao, ang atong hunahuna gibutang gid sa Ginoo og timbangan sa pagtimbang-timbang sa husto o sa sayop. Normal imong hunahuna makatimbang-timbang ikaw di ni maayo kong buhaton, di ni maayo manggukod ko sa mga bata, di maayong gubot kong pamilya, makatimbang-timbang ka. Pero ang tao nga nahubog na gani, ang buhaton ana agresibo na siya, mubuhat og dili maayo. Bisag din na nakaya sa lawas. Tanawa ra guna kadaghan naman kita kakita og taong hubog. Nakakita pamighubog dito sa unang panahon dahil sa merkado nga naginagbayay ang duha, nga tumbas tungas kalsada, murag patay. Nakamatngon mang isa, iyang giguyod, iyang kauban, ngadto sa daplin, gipairag, ay, pero iyang kauban, lunoy-lunoy yun, wagay kalibutan. Gipundukan sa daghang tao, taod-taod kay nakadaog mo na siyang ulo, tanaw siya sa palibot, taghaman tao, gipantulisok niya, pamatyon tamong tanan karon. Unya piko og ditso iyang ulo, iko pagkaisog din ning tao nga mahubog. Labong kay sultihan mura bag siya'y hari sa kalibutan, pero ang lawas di na mahimo. Una usay ingon ana unya og hubog pod ang iyang ginanaan, parehas na magkasabot. Unang hinungdan higalang na daghang magpatay. Bisan sa mga pundok-pundok, naaga ni inom, naay mag-away, subaya na ngano nag-away, tungod ka na sa ilimnon nga makahubog. Kabantay mo, panahon galig-galag-galag, ibawal na mga sementeryo ang pagbaligyag ilimnon makahubog. So daghan ang mga bawal. Panahon sa eleksyon, bawal ang pag-inom sa makahubog, pagbaligya o pag-inom sa makahubog ilimnon. Bisan pa sa mga drivers, masakpan ka sa mga enforcer higala nga nanimahong alkohol ang imong baba, dakong penalty na. Nga naman, kay daghan kayong nga problema di sa kadalanan, gumikan kay hubog ang driver, gipangdaro na ng uban nga masakyanan diha sa karsada. So naay daghan nga mga disadvantages sigala ang resulta sa ilimnong makahubog. Di ba tayo usa ka istorya na dunggan ako suna? Ang usa ka ilaga daw hinsaka sa lubi. Onya, dito sanggutan sa kaperte magyon inom niya. Dugay ng inom, ganahan man siya inom dito. Nahubog man ilaga ito sa lubi. Nanaog ng ilaga sa ubos, nagsigsinggit. Asa marong iring, bagat mo diha kay kaunon tamo. Nakalimot ang ilaga nga siya'y kanunon sa iring. Punto na to ba nga ang tao maisog. Naisog ganing ilaga. Nakalimot siya kanunon sa iring pero siya na'y mukhaon sa iring. Mabali ba? So daghang mga tao nga ignana ang mahitabo, mga higala. Pasultiha pertin labunga pero ang lawas di na makaya. So tambag ni alang sa mga palainom. Kung mahimo atong undangan mintas di pauwahi. Nga naman, gawas nga makadaot sa ato nga kinaiya, makadaot na sa atong panglawas. Dihay gibisitaan na mo nga pertindako astiyan. Onya, gibalibara namang yus doktor, gipapauli, gingnan mga anak nga pakanaan na ni inyong amahan, kutob siyang gusto. Kay inadlaw na lang ang kinabuhian eh. So, among gibisitaan, pagbisita na mo dito kay nakita na mong tiyan, pertin dakua, nang lakragod ang mga ugat diha si antiyan. Ako ang gipangutanan kung ano'y, unsa may imong lifestyle sa una, muinom kag makahubog ilimnon siya, grabe nung kung muinom kido sa una, nakabuntag ni, bisili po ko kakaon, inom na ko. Ingko niya, waka nagmahay ron siya, so tiyan ti kadong, kung nahibawaan pa nako nga daan nga muni akong dangatan ron, gibiyaan ako itong akong pagkapalainom sa una. Nagmahay ko dong pero bisang unsaon dong akong pagmahay. Giihap na lang ang akong mga adlaw. Siya dawaton baka ako sa Ginoo ani. Mao na nga advice na to kung naghandom ta nga makabaton og mayong panglawas sigala, mintras di pauwahi ang tanan. Biyaan na to kay usas mga maigo sa atong lawas
kining atong atay kay usanis mga humok nga unod sa atong lawas. Manang atong ampingan kay peligro kaayo. Wa ra bay kinabuhi nga atong mapalit diha sa butika. Manang ampingan nato ni atong kinabuhi kay munay handom sa Ginoo. Nga samtang buhi pa ta, atong ampingan kay naghandom ang Dios madto pa sa nakasulat sa 3:1 ang handom sa Dios nga makabaton ta og maayong panglawas. Dili na makaayo sa atong panglawas ang ilim na makahubog. Makadaot hinuo na sa atong maayong panglawas. Unya, ang atos ang kwarta kay ang tao ra bang mahubog. Wa nay break mo gasto ang uban sa iyang kwarta. Ang iyang tang sweldo nga ihatag nga to siyang asawa aron ikapamalit sa panginahanglan niya sa pamilya. Ang mahitabo sa pamilya daghan kay mga pamilya nga perting away tungod ni anak kay way ka-intrigar nga to sa asawa. Asang sweldo ato nahurot og inom kauban siyang mabarkada. Nakalimot naman. So muna ang resulta gubot sa pamilya mahigala. Onya mga anak usay manglayas na gikan sa panimalay. Dunay mga anak nga di nakagwanta, biyaan na ang maginikanan o niya mga wagtang na silang pamilya tungod sa kinayas ilimnong pag-inom og sigis makahubog ilimnon. Kaya di na yung kabiya ba sa unsaon po parang nayabag na yun ba tungod sa ilim na makahubog. Muna nga kanang puntuha manghigala makadaot yun na siya o niya makadaot po sa atong maayong kinaiya. Sumala bitaw sa pagtuon. Sumala sa pagtuon mga higala sa hiniusang organisasyon sa maing panglawas tibok kalibutan. Ilang ginatun-an og nakaplagan nila nga niasay epekto sa kinaayas tao. Sumala sa Listen Magazine ako nabasahan. Giingon din nga ang ilim na makahubog, number 1, family disturber. Disturbos pamilya. Tinuod dili. Tinuod. Kay makadisturbo sa pamilya kay mga anak di na makatug, sigyaw-yaw o say manlamba na ang amahan, pamukon ang mga banga, ang mga baso ipanlabay na. Onya, disturbo po sa pamilya sa mga silingan. Di sad ka makatug. Kadaghan ko ka bantay na higala kay dahil mga silingan sigyaw-yaw perti hubog ka kayo ma-involve, disturbo sa pamilya. Ito sunod. Ingon din nga peace disturber. Muna diskubrihan silang pagtuon. Makaguba sa kalinaw sa puloy-anan man or sa mga katiguman. Makaguba na ang kinaiya sa pag-inom sa ilim ng kahubog. O ni ikatulo, muna'y hinungdan sa gitog og quarreling. Kanang away ba? Hinungdan niya sa away. Di naman magkasabot tungod kanay problema siyang huna-huna. O niya, ikaapat, makakuha sa maayong pamatasan. Tinuod, dili. Tinuod. Nga naman, sa ako lang nga side, kadaghan ako kahibag mahigala. Tao nga mauwawon kayo, pero og makainom na, wa nagyud siya'y uwaw pa. Hilumon kayo sa di pa kainom, pero makainom na. Manggawas na ng in-English nga tinaguan. O niya, balak no nakaay siya. O niya, makakuha sumayang pamatasan. Nga naman, di naman mauwaw, mangihi, magwarawara sa daghang mga tao. Makakuha sumayang pamatasan. O niya, muna punto niya ito ikuha nga ikaapat nga resulta. Ikalima, individual accidents. Daghang mga tao nga na-aksidente siya ilang kaugalingon lihok. Uwa unsa siya, nalamba lang siguro, naigos ba itong tungod kay nagsusapinday na naglakaw. O niya, ang katapusan, ingon din nga, promoting crime, magpadasig sa usa ka tawo sa pagbuhat o krimen or daotang buhat manghigala. O niya, usa pa yun, mapadasig sa tao, ngang ubang mga tao manghigala,
magpatay na lang sa iyang kaugalingon. Okay, karon giingon din ni Robert Ingersoll sa iyang pamahayag, ingon siya nga alcoholic drinks daw, ingon siya din produces weakness, not strength. So sa ikahatag, kaluya dili kusog. Sickness, not health. Sakit, dili maayong panglawas. Death, not life. Muhatag siya kamatayon, dili kinabuhi. O naingon sa sunan din it is the father of all crimes. Kung sa ganito, mao daw ang alcoholic drinks, mao ni amahan sa tanang pagkadautan. The mother of all abominations. Mao daw inahan sa tanang mga dulumtanan. Iwasunahan, it is the devil's best friend and God's worst enemy. Kini mao'y suod nga higala si Yawa og pinakabangis nga kaaway sa Ginoo. So paggunit lang nimo ana, ilim na makahubog. Pag inom nimo, nahibaw ka na gin sa imong best friend. Ang imong best friend, ang Yawa. O niya, nahimo nimong grabe nga kaaway ang Ginoo. Mamay na himuon si Yawa higala. Target sa Yawa, iyang daoton ang atong hunahuna. Kay once nga ma-abnormal na gani atong hunahuna, di na gani normal ni. Katawan ng Yawa, kay ang tao makabuhat na og dili maayo. So target si Yawa, ang atong hunahuna, daoton sa alcohol or sa drugs man, kay madaot na gani, agresibo na ta mobuhat og daotan nga mga buhat. So tambag alang sa magpalahubog, mga ginikanan. Tambag na di ni kay nagdaot sa atong mga kagalaan nga kung nakasugod palahubog naman taron, dili pa awahi ang tanan atong biyaan mintras may panahon pa, wa naguba atong pamilya. Ato nang biyaan kay kuan na gastoso sa nagaayo sa atong kita. O niya, biyaan na to na, makalikay tas mga buhat nga di mayo, og maampingan nato ang atong lawas, og maampingan sa nato ang atong pamilya, mga higala. Biyaan nato, mintras di pa awahi ang tanan. So alang sa usa ka batan-on nga nangutana, diniston tulumanon, nakahukom na lang siya nga magpatay na siyang kaugalingon. Sa may tawag ana sa English, gitawag na siya og suicide. Kay ari ka sa makapatay kuno kag insect, tawgon po ko na sala og insecticide. Yawa no? Wanyag parinte, sa to'y tawag sa parinte, nga patyon, Brother John, parricide. So, kung mapatay tas ng kaugalingon, sala na. Anya ingon ka nga maghinulsol kandaan, di mo na mao nga maghinulsol daan. Ang paghinulsol himuo na nimo sa diha nga human ang tao nakasala. Hinulsolan kay ang pulong paghinulsol mao ang pagbiya sa iyang pagpakasala. Dili kay naghinulsol ka aron magpakasa, nakasa ta o niya maghinulsol ta. Kay ang pulong paghinulsol, sumala pa sa mga eksperto, ilang pamahayag nga ang paghinulsol, mao ang pag-undang sa pagbuhat og sala, pagbalik ngadto sa Ginoo, og pagpadayon og pag-alagad sa Ginoo. Biya gani ka sala, undang ka sala, dili ka magpakasala. Mao nang paghinulsol. Nya karon kay naghinulsol ka, wa nakuha diyang paghinulsol, wa. Nga naman kay hinulsol ko na kandaan pero human ana magpakasaasan. Okay no? Wa naman daytay tayo makonsiplatan diri higala. Sa di pa tapuso ng atong tulumanon ni ang atong temsong ni atong hangyoon si Brother John Yapon sa pag-pray. Mga higala, magampo kita, may gugmaon og dalang panan nga Dios. Salamat sa imong pulong nga nakabaton og kalampusan pag-abot sa igdulong ug sa mga paminaw, panalangin ni silang tanan dadas kahayag sa kamaturan gipangayo na mo kinitong ulang